adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Karon ang ikaunom nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 6, versikulo 17 ug versikulo 20 ngadto sa 26. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod, kuyog ang iyang mga apostoles. Mitindog siya sa usa ka dapit nga patag kauban sa panon sa iyang mga tinun-an. Didto usab may dakong panon sa mga tao nga gikan sa tibuok Judea ug Jerusalem ug sa mga siyudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Bulahan kamong mga kabus, kay maghari ang Dios kaninyo. Bulahan kamong mga gigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo mga tawa raon niya. Bulahan kamo kung ang mga tao magdumot, magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kung sila magingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung mahitabo kini og pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit, kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato, kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon, kay kamo unya gutomon. Alaot kamo nga karon nangatawa, kay kamo unya magbangutan og maghilak. Alaot kamo kun magdaig kaninyo ang tanang mga tao, kay mauusab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga propeta." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.